i-times, i-multiply o kapituan o pito ang imuhang gitabang. No? Oh, times 10. Sobra pa sa times 10. Kapituan o pito. Pero dili lang, ang Ginoo na kay, dili man na in terms of money. Dili na in terms of thing o unsa pa na nga butang. Basin og ang buton os dos kapituan o pito. Daghang salamat. Ito mo, sino mo dali ka na. Isbog. Okay, palwa. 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 Isa ka si mo papa. Palwa. Palwa ka si mo papa. O sa isa ka rin mo magdungan eh. Palwa. Palwa yapon. Imong ilong marahok. Palwa. Palwa to ya. Okay, Paula. Paula. Paula lagi. Sige. Ito, Paula. Pwede, kitsit ko. Kinain kamay ka ng music eh, rong magadangog. Ready, kitsit ko. Paulo. Palwa. Paula. Paulo. Paula. Lipat lagi nih. Gato mo sa zone na eh. Gamay na. Ready, kitsit ko. Paulo. Paula. Paula lagi. Oh. Ready, kitsit ko. Sige nyo. Palwa. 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 Paulo. Palwa. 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 Paulo. Paula. Pay attention Jod. Ano mo palipad sa pangutana? Gamay rin yung pangutana pero si Piat Jod. Ready, get set, go! Paula! Palwa. Palwa! Uy, tahan na di malipad. Okay, ready, get set, go! Kasi yan si Malolo! Palwa. Ayaw, pag hunahuna, kinalan ka! Juan, kaya ka hunahuna, mura ka, loading na eh. Okay, Palwa! Palwa. Paulo! Palwa. Palwa! Palwa. Palwa! Palwa. Paulo! Pau. Pagkatubag! Okay, tulo na lang sila! Ala, Diyos. Okay, patungain yung bata. Anak. Oh. Palwa! Palwa. Paula! Palwa. Palwa! Palwa. Palwa! Palwa. Isa ka mo! Palwa. Palwa! Palwa. Paulo! Palwa. Paula! Palwa. Palwa! Palwa. Paulo! Palwa. So, wala na doy, murag, wala na hindi na malipad sila. So, kabong tulo, murag, kamo doy mo daog. Musukot ka, mo daog ka. Palwa. Palwa. Padadang ng palwa day, palwa naghanakap. Okay, ready, get set, go. Paulo! Palwa. Palwa! Palwa. Paulo! Paula! Palwa. Palwa! Palwa. Paulo! Palwa. Paulo! Palwa. Palwa! Palwa. Lupit ko. Kaning sila tulo daog na nikap. Yay! Ojara ka, ojara. So, daog naman yung musugot mo, kakamang tulo, daog lagi. Palwa. O saan naman yung iniguli ito, pangutanon mo sa itong nanay, palwa na ito ba? Palwa, gihapon. Nay, mga mama ko, kapalwa. O sa kisugno, si mga mama ganiha. Palwa. Palwa. So, kanin tulo naman daog ka. So, karon congratulations, kaya daog naman mong tulo. Sa kisulte. Palwa. Palwa, patay din na ni Maulian, palwa naman. Ikaw, daog naman ka sa ikaw, isulti ni mo. Palwa. Ikaw, daog naman mo, kasi kasulte. Palwa. Patay din na mailan niya ako sa daanan ni Rial. Daog naman tulo, bot pasabot. Nana mo premyo ni kanang Ninoy. So, mga ko sa inyo, kung ano, kung sa kasulti ninyo sa nanghatag sa premyo. Palwa. Mano, dyan ikaw? Palwa. Palwa, gyapon. Ikaw? Palwa. Daog naman, mano mo, palwa, magyapon mo. Okay, so taga-ara to premyo. Dagang salamat and congratulations. Sige, Barlo Games. Mga dako, Mrs. President, kung sa may mga ano na iwak pa na kamanaw? Ano, day? Ano, day? Salamat din, mawayak pa na kamanaw. Oh, sundan
doon kapuha. Wag kadungan. Ano mo, dahan, cluster. Oh, ano may klaro ka, practice doon kay Kanungan. Best dancer ni. Best caster. Pwede na si Kuita kay nadungan ng gamay. Gunja, Wala mo rin siya, okay, pero ang inyong Merry Christmas. Okay, umayon. Merry, pagpakanuha, Christmas, taas kamot. Okay? Oh, nakasamot ang imo sa gigan. Una mo mo ng premyo. Kana, Merry, pagpakanuha sa ubos, Christmas, taas. Okay? Okay na lang? Okay. Okay, final sa dito niya. Palihog, audience, kamo mo ay matanaw, tabag tanaw. Ha? Merry, kanuha, Christmas. Okay? Ready? Get set, go! Amo lagi. Di mo pa man to. Wari, maminaw ni. Merry, ubos. Pagpakanuha, Christmas, taas. Okay, ready, get set, go! Okay, energy ha, energy. Hindi, kanang murag, kanang ikapoy. Kanang, tagay. Ikaw pa rin, hatang mo ka na. Tagoy of chicks. Huwag isa, 2, 3, 4, 5. Huwag isa. Gusto mo ka to, Tilin. Ana. Okay, ana. Okay na ate mo, ma'am. Ana. Okay na nga, nakabot sa likod, ha? Okay, kanang children, nakabot niyo sa likod. Basta kay white one, di kinahanglan nga dili mo dapat ang inyong kamot sa inyong gikaon. Alright? Det, ang kamot sa likod, punat man mo det. Sa lipod mo rin. Kay naay mo audience nga mo tanaw para sila mo judge. Get set, go! Kamot sa likod! Okay, sa lipod ka na, mananaw, sa lipod eh! Oy, sa lipod ka na, mananaw! Ato sa lipod ba ka na yung tanaw? Ang laki sa kanya, unani! Pasay na yung ipon, mga bili na sa plato! Ano? Sabi na! Yeah! Kinanglan gaway matangak! Oh, buhay mabilin sa plato! Alaki sa ikaw na! Ala! Okay! Napay nabilin pansit! Abihon! Tina! Tina eh! Okay! Udara! Sige, kiwang pa kita boy! Tignan na kung tagoy na! Okay, tagoy! Music! Tagoy din! Hugaw! Okay! Congratulations!
Ay, tama ang liwas ang kaon dito na kasaya. Aga pa. Taro nga. Pwede naman. Nadaot pa buka. Ikanter. Basta kasi ka, Dara. Turn! Word! Word! Okay, congratulations! Okay, ready? Get set! Basta kay Merry Christmas! Okay! Ready! Get set! Go! Christmas! Awa na, danay nangatanggal. Oh, Merry Christmas! Sige, balik! Wala tapos kasi nabot eh. Oh. Salamon, ganyan yung Merry Christmas eh. Ngayon mo, kamoy magbuot rin. Sige na naman. Oh, kamo na may magbuot. Kaya kamo may modua. Okay, sige. Merry Christmas. Okay. Ready? Get set. Christmas. Makahubo na ito. Para, lagi na yun. Makahubo na. Ready? Christmas. Merry Christmas. Christmas. Oh, mag-isgot, magbutang patanganan, iwanan, kamutay, kuhaan, para pernalya. Pay attention na wali butang sa inyo una-una. Okay, Merry Christmas! Okay, Christmas! Merry! Atay ka sa hita mo, Katel! Basta rin yung hita mo. Okay, ready! Christmas! Tabag tanaw, ha? Oh, tanaw niya. Christmas! Merry! Christmas! Yung ano ha? Out! Abante! Ready! Kinset! Ano po mag-atimikling? Ayaw ba nang kinahanglan katulang? Merry! Abot lagi! Abante! Ready, get set, go! Merry! Christmas! Abante! Christmas! Merry! Christmas! Alright, congratulations! Trial pa to, trial. Dawa, oy. Dawa na siya ba ito? Dawa na kang kadirin, ro. O bang ko nabusog ba?
Okay, isang itlog. Hey! Lakang! Pulay! Sus, gamay kuwang!